Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Turismo sa Subo apektado tungod sa linog. Tour guide sa lungsod sa Badyan natagakan og mga dagkong bato. Pipila ka mga binuhing mananap nakit-ang patay sa Negros Oriental. Ug atong sayran ang kasaysayan ug kamahinungdanon sa Calamba Cemetery. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nabunog ug nalisa ang abaga sa usa ka canyoneering tour guide sa Kawasan Falls sa lungsod sa Badyan. Human matagaki sa dakong bato ni atong October 23 sa buntag. Nakuhaan og video ang panghitabo. Makita sa video nga pipila sa mga nag-canyoneering mikawas na ug ang uban anaa pa sa sapa. Sa dihang kalit lang nangahulog ang dagkong bato gana tungod sa gibarugan sa usa ka tour guide nga anaa pa sa tubig. Dali siyang gitabang sa mga kaubang tour guide ug gidala sa tambalanan. Luwas na ang 39 anyos nga biktima apan na-dislocate ang iyang walang abaga. Matod sa Badyan Disaster Risk Reduction and Management Office nga ang mga nahulog nga bato posibleng resulta pa sa magnitude 6.9 nga linog ni atong September 30 ug sa kusog-usab nga mga pagwan. Nakauli na ang biktima sa ilang panimay ug adunay mga ayuda nga gitunol ang LGU. Subay sa mong hitabo gibuksan na pagbalik ang canyoneering activity sa Badyan human sa gihimong assessment ug clearing operations sa MDRRMO. Ipadayon gayud sa Mandawi City LGU ang pagpasaka og kaso batok sa mga empleyado sa City Treasurer's Office nga nasakpang naghimo og binuang. Ani ang report ni Nico Sereno. Karong simanahan na mo pasaka og kaso ang Mandawi City batok sa mga na-dismiss nga empleyado sa Treasurer's Office. Mato ni Mayor Jonky Owano, duna nalay gipuno sa mga papeles para mahanay ang reklamo. Ang City Legal Office ang nag-andam sa kaso nga isangat. Rasa sila i-amend lang siguro ato or filter lang para sige. Sa will file it this week. Gipadayag sa mayor, seryoso ang syudad mugukod sa mga naghimog binuang may labot sa panudlanan. Kahinumduman, ang duha nasakpan pinaagi sa CCTV nga giingong mibulsa ug ang usa misud sa bag sa koleksyon sa ilang opisina. So ang kakataohan na seryoso tani. So nadita mo allow og ingon ani na infraction sa City of Mandawi na lagi may tabo na tangtang uban JO man tong duha tangtang na dayon. Mas gipaladman pa sa syudad karon ang investigasyon kabahin sa mga nabisto sa maong opisina. Una niini, dunay na-dismiss sab nga empleyado nga giingong nakadispalko ug moabot 3.3 million pesos nga pondo. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mangayo mig dispensa mga kapuso ning musunod nga balita. Nabalaka ang mga mag-uuma sa Manhuyod, Negros Oriental tungod sa pagkamatay sa ilang mga binuhing mananap. Napalga na lang nila nga wala na'y unod ang lawas. Si Jocelyn Cadavid, usa sa mga mag-uuma nga namatyan og binuhi ni butyag nga niadtong October 24, iyang napalgan nga wala na'y kinabuhi ang kanding sa iyang inahan. Wala na'y paa ang kanding human gikaon sa gihulagway nila nga mga dagkong iro. Giklaro ni Jocelyn nga wa siya'y nabantayan nga adunay silingang nagbuhi og mga iro. Iya pang gipasabot nga adunay insidente nga susama niini nga nahitabo sa milabayng bulan. Ang ilang mga baka wa nay internal organs. Napalgang nagkatag ang lawas sa kanding sa ilang paryente ug agubang parte sa lawas niini gikaon. Sagad mahitabo ang insidente panahon sa kagabion. Tungod niini nagtuo ang mga residente nga aswang ang nagkaon. Iya pang giklaro nga layo sila sa kalasangan ug imposible nga adunay mga wild dogs nga moatake sa ilang mga binuhi. Hangtod karon dakong katingalahan sa ilaha ang pagkamatay sa ilang mga mananap. Pud may kasulti kung sa siya kakaon na to, sir, kaya wala magudpod may makakita. Pero, base sa amo ang na-experience dire, na amang ko'y katong amo ang kauban, kaya ako, kuhan man ko, di ka work ko sa barangay, na ikauban ako nga BHW nga mga apprentice sa barangay, iyang kanding, nasakpan niya, upat kuno kabukdag ko nga iro ang kakaon, kaya adlawan man. May pasabot si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chad kabahin sa social media post.
Kundiin napakita ang groundbreaking ceremony sa usa ka missile storage facility sa Naval Forces Central. Daghan ang nakapangutana, kabahin niini. Si Luan Mayrundina sa report. Niani ug managlahing reaksyon ang social media post sa Lapu-Lapu City Information Office di napakita ang groundbreaking ceremony sa missile storage facility sa Naval Forces Central niadtong Pebrero 21. Sa maong kalihukan, nitambong sila si Lapu-Lapu City Mayor Cindy Quintian nga niadtong higayuna siya pa ang kongresista sa Lapu-Lapu City Lone District uban niya sila si Vice Mayor Celsi Sitoy ug ang mga city councilors. Pipila sa mga netizens nga nakabasa sa maong post nakapangutana kung nahasubay ba sa security standards ang maong proyekto kay usaman kini ka military installation. Nakapangutana usab ang uban kung dili ba hinuon makahatag og hulga sa seguridad ang gihimo sa LGU nga pagladlad sa maong kasayuran sa social media kabahin sa nahimutangan sa missile storage facility. Nagdumili pagluwat og pamahayag ang kadagkuan sa Naval Forces Central kabahin ning maong issue dihang kuhaan unta sa RTV Balitang Bisdak sa ilang habig. Hinuon ni pasabot si Mayor Cindy Quintian kabahin niini. As you may know, I have always invited the media. I've always been transparent about all my projects katong congressman pa ko. And if there was any issue on security or secrecy, gisita na ta sa Philippine Navy, sa NAVFORCEN. But in fact, they joined us sa groundbreaking. Matod ni Chan, ang infrastruktura usa sa mga priority initiatives nga gipunduhan sa iyang buhatan niadtong kongresista pa siya o gipatuman ubos sa Convergence and Special Support Program, construction and improvement of various infrastructure isip suporta sa national security o mas na ila nga tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad o TICAS program. Ginganlan kini og Amo Storage Facility o gilaumang makatabang ang proyekto sa pagpalambo sa kapasidad sa NAVFORCEN sa pagproteher sa national interest. Ang Department of Public Works and Highways Region 7 ang matud pa gitahasan sa pag-oversee sa pagpatuman sa maong proyekto diin ang SBD Builders ang kontraktor. Wala hinuon na patik sa post sa Lapu-Lapu City Information Office kung pila ang gahin sa maong proyekto. Dili usab makonpermar ni Chan kung pila ang gahin sa maong proyekto. Apan matod niya, gikan kini sa General Appropriations Act. Actually, mas dako akong project sa airbase, no? Because we made the fixed hangar wing for the C-130. Aron na ay kapuy-an, na ay kapasilungan ang atong C-130 na assets ug sa rotary wing hangar para sa mga helicopters nato. And those are all under TICAS projects. Actually, those projects are requested by the Navy and the Air Force. So, kung masud lang sa atong budget under DND, maapil man na sa GAA nato. Mitambong si Chan sa 48th founding anniversary sa Naval Forces Central karong adlaw, apan matod niya, wa na niya mabisita aron masusi unta kung hapit na ba mahuman ang maong proyekto. Samtang gipadapli ni Chan ang pagsaway sa mga netizens, human ipatik ang ilang mga hulagway sa tarpaulin sa proyekto nga daw na politika na hinuon kini. Atong pakita lang o transparent lang gyud ta pirmi na naatay mga projects na gipanghimo sa atong syudad. So ang tarpaulin is a way of letting people know at their constituents na naglihok ta na naatay mga projects. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gipaniguro sa Cebu Police Provincial Office ug mga partner agencies ang kahapsay ug kalinaw sa umaabot nga Kalagkalag 2025. Nagpahigayon na kaganang udto og send-off ceremony sa mga puwersa nga i-deploy. Ang detalye atong sayran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Ses, nakahanay na ang tanan alang sa pagsiguro sa hapsay og malinawon nga Kalagkalag 25 sa lalawigan sa Sugbo. Gipahigayon ang interfaith prayer o gisundan sa pagbindisyon sa mga trupas kapulisan.
kasundaluhan, kabumbiruhan, Philippine Coast Guard o mga force multipliers. Apil sa gibendisyonan ang kagamitan sa mga ahensya nga magamit sa pagresponde o galing adunay mga mahitabo atol sa paghandom sa adlaw sa mga minatay. Mitambong sa Cebu Governor Pamela Baricuatro kinsa mihatag og mensahe pagdasig sa mga men and women in service alang sa malinawon nga Kalag-Kalag 2025. Gibaslan usab kini sa pasalig sa Provincial Director sa CPPO Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. To secure and to safeguard the people of Cebu and the local and foreign tourists that will be visiting our province, to make sure they are safe, they are secured, all in the season of our Oplan Ligtas Undas 2025. Ma'am. When people see you, they feel safe. When they hear your voice, they listen. When they need help, you are there. And for that, I am truly grateful for all of you. Cebu is grateful for all of you. Matod sa Cebu Provincial Director nga maximum deployment sa kapulisan ang ilang patuman diin padayon sila nga naka-heightened alert hangtod na sa espesyal nga okasyon. Apil sa tutukan sa kapulisan o mga partner agencies ang mga dapit nga nagsaan sa mga taong manguli sa ilang tagsa-tagsa ka destinasyon. Apil usab ang simbahan ug mga sementeryo. Kami po ay kaisa ninyo sa panalangin at kami po ay kaisa ninyo upang siguruduhin ang kaligtasan at seguridad ng bawat isa dito sa probinsya ng Cebu. Gikaragda mo pahigayon og ocular sa mga terminal si Governor Pamela Baricuatro og mga adlaw kinsa buot makasiguro nga hapsay ang biyahe sa mga tao panahon sa Kalag-Kalag. Just keep safe everyone and be alert. Stay tuned sa tuang webpage sa Cebu Province. Sa bisan og balik-balik ni nga pahimangno sa mga otoridad ilag gihapon ning gipahinomdom sa ato mga kaigsunan nga mosunod lang yun sa lagda no ang dili pagdala og mga mahait ug talinis nga kanang mga butang ug labaw na nga di magpalusot og mga ilimnong makahubog og ipatigbabaw ang kasulimne sa paghandom sa ato mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan sa laing kalibutan. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo. Nasangad ang barko nga MV Light Ferry 10 samtang mudunggo unta sa pantalan sa lungsod sa Larena, Siquijor. Luwan niini ang 359 ka mga pasahero nga ana-ana sa luwas nga kahimtang. Sa pakiginabi ni Lieutenant Junior Grade Riza Heniblaza, gisaysay niya na-drift lang yung MV Light Ferry 10 sa left side na nadala siya sa may shallow part. Kauban si Lieutenant Junior Grade Richelito Arbis, ang Deputy Commander for Operations. Nakikita sila sa mga crew sa Light Shipping Corporation aron mahisgutan ang sunod nga mga lakang aron hingpit nga mapalutaw ang barko gikan sa pagkapatong niini sa mga corals. Padayon pa nga gi-assess sa mga sakop sa Coast Guard kauban ng ubang ahensya sa gobyerno ang nadaot nga mga corals. Nakamugna og grabing epekto sa turismo sa Subo ang nahitabong linog ug ang mga aftershocks niini base sa assessment sa Department of Tourism Region 7. Adunay mga natalang cancellation sa booking sa mga bisita apan adunay gipasalig ang DOT. Ani ang report ni Alan Domingo. Wala makalihay ang tourism industry sa Sugbo dihang gitay-og sa 6.9 magnitude nga linog ang Sugbo. Niadtong Setyembre 30 diin ang epicenter nini nahimutang sa Dakbayan sa Bugo sa Northern Cebu. Nangagusbat ang mga heritage structure sama sa karaang mga simbahan. Kini ang gisigutan ni OIC DOT Regional Director Jelina Asis Dimpas sa gipahigayong press briefing sa PIA. Wa pa hinuon makwenta nila ang kantidad kung pila gyud ang gibilin nga danyos sa mga infrastruktura diin padayon pa ang assessment. We have reach out to DPWH. So while ongoing to ang caravan nato with DTI, naputay separate team nga nag-assess sa damages kay para from that assessment, we could estimate the cost of the damages
nga ato po dayong gaman og programa under our response and recovery program. Gibutyag sa DOT official nga nakusab ang nawa sa mga hotels and resort kay gi-cancel sa mga kliyente ang ilang mga booking tungod sa kahadlok ilabi na sa gasigi pa ang aftershock. Gitataw sa DOT nga dili lang ang Northern Cebu ang apektado kundi ang tibuok lalawigan Sugbo tungod kay adunay uban nga gustong mobisita unta sa nasod. Nagtuo man nga ang tibuok lalawigan maoy nagrabihan sa katalagman. Busa giklaro ni Limpas, why angay ang kabalakaan ang mga turista tungod kay gamayng portion lang sa lalawigan ang apektado nga mao ang amihanan o nakabalik na usab sa ilang operasyon ilabi na ang mga hotels. Ang affected areas are in Northern Cebu lang, and that's at the tip. Katong mga dili kay familiar sa atong landscape, that's at the tip of the whole island of Cebu. The rest of Cebu are attending, receiving, they continue accommodating both local visitors and international visitors. Wa usab makalihay ang mga stakeholders sa tourism sector tungod kay mukapin man sa 4,000 ka mga tourism workers ang direktang apektado sa mitay og nga katalagman nga giatiman usab og gisuportahan karon sa ahensya. Samtang gipaniguro usab sa DICT nga mapalig-on og mapakusog pa ang koneksyon sa norte ilabi na ang mga tent cities. Doon na usay mga telcos nga mipadayag sa ilang commitment pagserbisyo sa mga tao nga nakinahanglan sa internet connection. Ang tent city murag special area man na siya, so that is why we provided connectivity there kay katosang basin og katong naay mag-online class mo na mong isiguro po gyud preparedness. So wala mong lain gid na tong pwede pangandaman, preparedness, and making sure that our subscribers and our employees are safe. So we are consistent naman sa among connectivity, among infrastructure na may solid, prepared na siya sa mga earthquakes. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nakita na ni atong Domingo ang 2 anyos nga bata sa Danau City nga namising sa kabukiran. Mga alas 6 sa gabi ni atong Sabado, gi-alarma sa mga otoridad ang batang lalaki nga taga-barangay Ginakod. Gi-report nga nawala kini sukad alas 4 pa sa hapon ug wala mi pauli. Milanat hangtod sa Sabado sa gabi ang pagpangita kaniya nga gihimo sa taga-DRRMO, kabombiruhan ug kapulisan. Bukid ang maong lugar nga ilang gisuhid hangtod nga nagtungang gabi. Pagkabuntag na sa Domingo giresume ang pagpangita sa maong bata sa libon kaayo nga parte sa bukid. Human sa 18 ka oras, sukad siya mawala, nakit-an ang maong bata nga luwas ra. Apan nakasinati og grabing pagpanugnaw. Gingong mikalit lang kini milakaw sa ilang panimay ug wala na mibalik. Gitugnaw lang jud no. Possible doon ay early hypothermia niya. Moto nga tagaan dayon nato og thermal blanket dayon pag rescue nato. So nalipay lang punta at least wala gid maon sa bata ba. Nasayod ba kamo nga ang Calamba Cemetery Coral Chapel nga gitukod gikan sa tuig 1860 ngadto sa 1863 maoy balay tigumanan sa mga Cebuano revolutionaries nga gipanguluhan ni Leon Quilat sa wa pa mahitabo ang Battle of 3 de Abril niadtong April 3, 1898. Aduna kini disenyo nga colonial era architectural details ug adunay giungkit nga King of Death sa fasad. Lakip sa gipanglubong sa Calamba Cemetery ang mga Amerikano ug mga sundalo nga namatay niadtong World War II ug sa Revolusyon. Giduma sa Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino ang maong sementeryo ug nagpadayon ang preservation effort niini ilabi na nga aduna kini historical significance sa Cebu. Giila nga usa kini sa labing dakong sementeryo dinhi sa Rakbayan sa Cebu. Dili lang masidlakon apan mapahiyumon nga dakbayan ang buot ibida karon sa Danau City Hall ngadto sa ilang mga kliyente. Unsay nakapaagni nila sa pagpatuman ni ining Smiling City Hall program. Ani ang report ni Nico Sereno. Kung sugaton ka og pahiyom,
kinsa man ang dili maagni ug mas makapagaan sa pamati. Kini ang gi-advocate sa Danau City LGU sa ilang pagpangatubang sa mga kliyente. Sa miaging simana lang, gipirmahan ni Mayor Ramon Nito Durano III ang executive order aron ma-institutionalize ang Smiling City Hall program. Gidasig ang pagka-smiling o mapahiyumon sa mga empleyado, professionalism sa ilang trabaho ug maayong pagtratar sa mga kaatubang. Approachable ba? So one way nga dili magpanuko ang tao, mag-smiling gyud ka, pahiyom gyud ka pirme. So mao gyud na para dili mataha ba. Nya naa man gud usay attitude. Kung mao gyud na pag-break sa ice ba. So sumay gyud nga kana mapahiyomon gyud. So mao gyud ang ako pag-improve sa among connectivity sa mga tao. Aminado hinuon si Durano, dili kalikayan nga may problema sa balay ang empleyado apan paningkamutan nga dili maapektuhan ang trabaho. Kung dunay mga reklamo nga masugatan ni ining maong order, hatagan og warning ang empleyado ug isumbong sa Civil Service Commission. Di dadon sa opisina. Bisan pa og dili maimong buot. Nakanabang ingon ana ba nga dili gyud ka maayo gyud nga imo ginang ibutang sa imong unahuna nga kana nga nagsweldo nimo ang mga tao. So bahala na kung sa imong mood. Imo gimpugso nimong kugulingon. Kay og dili na nimo mahimo. Mas maay pa din na lang kamusos pang gobyerno. Pipila sa mga nahinabi namo nga dunay transaksyon sa City Hall uyon usab ning maong executive order. Sama ni ining usa ka retired government employee nga dunay giasikaso bahin sa iyang medical assistance. Gi-instagram gimi ana sa una nga mamamayan muna bago mamaya na. Mura kag malift. Kung mayo ang kanang approach sa imo kanang accommodating. Dili magpareha ka ng, pero naglabi ang maayog batasan. O parehaan ni ron kanang gipahangyo mi nila kanang bisag amo ang sayop. O nagpahangyo gyapon sila, naghatag sila chance namo. Init man ang kaysa kusmuran ta lain po kaysa tong part kay may nagmamud man ni siya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gigahinan sa Kapitolyo og kapin sa 900 million pesos ang Kumbati Cebu nga magamit alang sa recovery ug rehabilitation sa Northern Cebu human mitay ug ang linog. 542 million pesos kuhaon gikan sa trust fund nga wala magamit ni atong 2020 hangtod 2025. Samtang ang 371 million pesos kuhaon gikan sa Disaster Management Fund karong tuiga. Giparehag ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga unahon sa pag-ayo ang mga karsada ug taytayan. Ang ubang pondo gamiton usab sa pag-ayo sa uban pang mga infrastruktura nga naguba sa linog. Motorista kritikal human banggai sa usa ka bus. Maayong pagkapasok ni ining bus diha sa kilid sa bungtod sa atubangan ni ini ang napiyapi nga motor nga gidasmagan sa maong bus. Nahitabo ang disgrasya niadtong Domingo sa Barangay Liki, lungsod sa Sogod. Matud sa nakasaksi ang bus gikan sa Northern Cebu ug padung sa Cebu City. Kusog nga padagan sa kurbadahong nga dapit, kalit lang milahos sa pikas nga lane. Dangog usab ang dala niadtong tungura kay gauwan-uwan. Ang 24 anyos nga motorista nga giilang si alias Eric ang padung sa norte ang wa na makalihay sa dihang giigo o gidaro sa bus. Daling gidala sa tambalanan ang motorista samtang sandam usab ang driver sa bus kay napiit. Samtang ang mga pasahero sa bus luwas na. Nakita ira ko nga ang blue nga dikarga mo may go katum was kalikay ng kanangguan sa usa naigo sa ng autobus. Pagkalahin di karga. Amo na igo ang motor. Si bus, kusog ka og dagan? Kusog ang dagan mo, 48 anyos nga biyuda patay humandong gaba sa iyang kapuyo pasado alas 6 sa gabi niadtong Sabado, October 25 sa Zone Sunlot, Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City. Nahiago mo usa ka sama dinunggaban sa tuong kilid ang biktima ug nadala pa kini sa tambalanan. Apan sunod adlaw nakabsan gayud kini sa kinabuhi. Selos ang giingong hinungdan sa krimen. May 9 anyos nga anak ang mag-live-in partner ug nagkabuwag na kini sulod na sa pipila ka tuig. Apan nasayran sa lalaki nga may bag-o nang hinigugma ang babay.
Samtang ang live-in partner ni ini kinsa daling niikyas paingon sa interior nga bahin sa zone Sunlot, gikatahong gitabangan ug gupod sa mga molupyo sa dapit. Pag-abot sa mga tanod aron kuhaon na unta ang suspect ug i-turn over ngadto sa kapulisan, nawad-an na kini og panimuot. Busa mitawag ang kapulisan ug sa mga sakop sa emergency response team aron masusi ang maong suspitsado apan nasutang wa na kini pulso. Gisubay na usab karon sa Lapu-Lapu City Police ang hinungdan sa kamatayon sa maong suspitsado. Nagpa-autopsy ang kaning kabanay aning suspect para mahibawan gyud nato unsay cause of death yun niya. O nabunog ba o gi cardiac arrest ba? Mo na tong usa sunod nga naon considering dili naman sa takapile niya kay patay naman siya do namatay sa to iyang gidunggab. Mga kapuso, apila kamo sa Kapuso Big Time Panalo Season 4. Over 7 million pesos ang ipanghatag sa mga sari-sari store owners ug sa mga mamalitay nga mosalmot ni ini. At ang giusab kung maapil ba ang inyong pangalan sa pangkabuhayan package worth 50,000 pesos. Gawas sa makadaog sa 1,000 pesos daily ug 7,500 pesos weekly cash prizes. Hangtod sa December 26, 2025 ang pagpanawat sa mga entries. Mga kapuso, pagmatmon sa mga fake news, fake Facebook accounts ug scam texts. Pag-atang lang si GMA o mobisita sa official Facebook page ug microsite sa GMA Promos alang sa complete mechanics ug announcements. Natunaw na o nawala na ang low pressure area kagahapon haduol sa Palawan. Sa pagkakaroon, wala pa'y bagong dautang panahon nga nabantayan ang pag-asa. Apan padayon na mga kapuso ang pagsunod sa dagan sa panahon sa musunod nga mga adlaw ug semana. Samtang kagahapon, opisyal nang gideklarar sa pag-asa ang pagsugod sa amihan season. Gipaabot nga inanay nang mabatyagan ang katugnaw sa panahon. Apan sa Northern Luzon lang mabatyagan ang grabing kabugnaw sa panahon. Inanay usab ang pag-usab sa epekto niini sa ubang dapit sa nasod sa musunod nga mga adlaw. Gawas sa amihan, nakaapekto usab sa nasod ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ, easterlies ug shear line. Sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay higayunan nga uwanon ang Samar ug Leyte provinces, lakip na ang Cebu ug Bohol. Kusog ang pagbudak sa uwan sa pipila ka lugar, busa ang ngayang mangandam alang sa hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang habiling mga dapit sa nasod. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasod. Mga kapuso, 58 days to go na lang sa dili pa ang Pasko. Maayong hapon kanatong tanan.